Asa man to? Asa? Tara, una. Ay, kumarang. Kapila ni, 250 ra. 250. Ito man eh, lifetime o 1 year ni taman? Lifetime. Hindi na tayo kinala mo rin yun. Oh, pwede na. Rin yung mulaag lang tayo. Lagit na pramukan ba mo refill. Isa tayo, isa. Bayari. Kalibo. Aman tayo. Wala na. Sulod na tani. lang kayo Lifetime naman. Lifetime lang ganito. Oh, di na lugi. Yamat gawa man dito ni tala patong gipalit na lumay di ay. Maugay no, murag iskamo ito, naisahan tato. Scam gani kayo. Kaya dali ra mo ko mapalit good. Hindi ra sa dalan ba mura pampaswerte ra gyud gyud. Barato na pud siya god. Oh, ang girls di mamansin sa tuwan. Okay no, sika suko pa Wala, sa nahurot na lang na ako itong inom. Wag yun ni talab, bisag gamay na lang. Sige na lang silang saya oh, wag gyud nila pansina. Magita sa bayad ri oh. Kinahanglan yun tayo gumawan sa tuwan eh, luwas sa tuwan eh. Maugani no, basig na kay kaila diha. Oy, kaila kuan yun? Legit ba? Ay, tama na ako inakuan sa una. Tawa na, araman Naara na, ba't payag ka dito? Palit pa katong nikoy. Ako nagtimpla ba? Katong Timpla. katong bago na ko birahan sa inyo yung mo ba? Siya nagtimpla ato pinakauna. Asa man to? Asa man ron? Ang para matawag lang nimo to, kinahanglan ka mo kag yam. Yam. Sabay siguro ta kay para madunggan niya. Sige daw. 1 2 3 go. Yam. Di unsay ko gingon? Yam. Yam. Mauna na si yam. Ay, tabaghak mo niya day. Mauna si Tuknoy mutirada naglumay na. Tuknoy? Ilan kay manimplahaya tanong ba? Uy. Upat mo isda. Nag-350 ng kilo. Mo ang nimo dili isda mo giadto re. Ina ka. Gadul ra gud Padul re. Tanaw ko. Kainom do pagkasakuha ka sa timplahan ni masasambulawan kay ba? Kito ba? Mao na nanigaw ang akong gihinganlan og lumay. Gamita kini para makuha nimo higugmaon kag maayo. Yam. Oh! Nakahinumdum na ko. Oh. Kinsa man eh? Si kuana plahomog tuba si Marzo. Hinumdum pa. Ay kusog mo sa minumog tuba sa una. Oh, tama gid. Mao gid ni. Mao ni tuknoy gid ay. Dala-dala mo isda no eh. Ako lang di baliga lagi kay Di ma'am ni mo. Di lagi Di ka na mo tuyo diri. Kablo na ka tuyo na mo. Katong lumay ba? Katong timplahan mo lumay ba? ay sige. Ako rin yung gihulat di ay. Oh, ikaw ra. Templahan ta mo. Kana Tama. kay nakapalit ni Piki. Wa jud ni Piki. Why Victor sa Ay, mga? ngim palit na mo ng Ay mga lang, buin na lang sana dito ko. Itsa na dito ko. kasayang alik. Tapos sa maglantana ning lawaw. Meron na kaunya. Bayaran ko niya. Dabay. Kana. Templahan ta mo. Tara na. Tara na. Tiplahi mi ha. Kanang tarong ha. Sig sa bayo ta maibo kana. Dali.